Gibaha ang daghang lugar sa Cotabato Province atol sa kusog nga ulan kagabi. Kapin 800 ka magbanay ang apektado sa President Roxas sa Cotabato kung asa dunay natala nga pagdahili sa yuta. Samtang duha ang natala nga namatay. Ani ang report ni Jestoni Humamil. Nahumol na sa tubig baha kining humayan sa barangay poblasyon sa President Roxas, Cotabato. Kini ato sa way puas nga ulan kagabi. Gani misubay na sa kadalanan ng tubig baha. Natala sabang pagdahili sa yuta sa barangay Green Hills sa maong lungsod. Gani makita ang bahin kung asa nahitabo ang pagdahili. Busa pinaspasay ang lokal na kagamhanan sa ilang clearing operations. Diang mitabo na sa dalan ang mga dagkong kahoy ug bato sa highway nga nagsumpay sa President Roxas ug Antipas. Nalubog sab sa baha ang kabalayan sa lugar tungod sa halos hangtod hawak nga tubig baha. Sa initial report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Cotabato, 6 ka barangay sa lungsod ang apektado, nga mao ang Kabangbangan, Poblasyon, Idauman, Green Hills, Tuail ug Mabuhay. Kinihuman milapaw ang sapado sa mga apektadong lugar. Giban na banangan na sa 800 ka magbanay ang apektado. Ito po tayong ilog, yung Kabakan River, na manggagaling pa ito sa Magset din, sa mas mataas na munisipyo. Nadaan ng Roxas, yung papuntang Masalam hanggang sa Kabakan. Yung medyo mas ganda kasi ulan kagabi, kaya gano'n. Dugang sa PDRRMO, duha ang natala nga namatay sa buong pagbaha human na lumos. Usa ka 69 anyos nga babae ug usa ka 44 anyos nga person with disability. Sa Magpet, Cotabato, nasinati sabang kusog nga ulan sa lungsod hinungdan nga midahili ang yuta ning bahin sa highway sa barangay Bagumbayan. Mibabag na sa kalsada kini mga yuta ug mga punuan sa kawayan. Dayon sab nagpahigayon og clearing operations ang mga personahe sa MDRRMO aron mabalik sa normal ang dagan sa trapiko. Apektado sab sa pagbaha ang Kabakan kung asa makita nining hulagway ang kalapad sa nahumol sa tubig baha sa lungsod. Sumala sa LGU, anaa sa 15 ka magbanay sa Purok Laginding, Barangay Aringay ang gipabakwit. Mihatag na sabog pagkaon ng LGU sa mga nabahaan. Sa karon padayon pa ang ginahimong assessment sa PDRRMO sa nadanyos tungod sa pagbaha. Sumala sa pag-asa, ang Easterlies ang naghatod og mga kusog nga pag-ulan sa Mindanao. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.